Guys, tiyata karon na guys no, sa may reclamation kanang kuan may Santa Lucia nga doon sa City Mall no. Konsolasyon diagi pagawas des merkado ang hilira sa mga kanang naninda og kuan kana para binigniton mga sinasanta. So atong suruyon guys. Asa entrance ani? Oh, guys, daghan na kultura lobby. Kada tagpila din lobby dai. Apil na kod. Balik ko. So, ano sa ito? Ano nga lubi na ipagka-arrange na? Tulos lagi na para biniblit. So, katong naras konsolasyon area, Mandawi, o Biluan, dara. Okay, okay din mo rin mo. Kay... Dagpa siguro niya. Ilag saging? Saging 30 kilo. Te mo, te. Pila sa sagingan ay? Ilang kilo kamay? 20 ang kumukuhan po siya. Ah, 20 ang kuwan po? Halaw ni kamayag nga. Mura ba na ka ng main ingredients siya? Basta min. Kasi dapat mawa. Ay, kamuti guys, daghan pa guys. Landang. Ilang kilo landang yun ay? Ilang kilo ni ube? 80 boss. Mahal ng landang. Ubi. Dari guys, puro sa saging ang pakalandangon. Oh. Pulo sa landangon og kanang para kanang binignit. Oh. Wala dito sila rin kay ngawan. Walay samok ba? At least dili magka ugot. Sinagkano ang kamuti na. Muti sa agyo, wala ito nga. Gawa na tagay ko. Dito.
dito din. Butong guys ha, laray ka. Ada ikit aring sila. Oh. Okay. Dool kayo nila guys diri sa kuat City Mall kaya atubang na to karon mo niya City Mall. Oh. Ya kato ang public market na to. Upside guys ang hanggang palibot. Ani sa nimutang sa kanang may Santa Lucia nga area. Ato na giarluyo guys. Para maklaro gina to. Nindot guys, mga kay buwag ba dili sa mo kay ko agid sa sojud sa public market ang may tabo. Traffic is tanan, di ba kasunod ang mga sakyanan dito mo parking o basta delivery. So nindot na sila diri karon. So temporary na siguro ni kay karon lang ning Holy Week ba. So guys, thank you for watching no. And please subscribe. Uyog to guys, sa area guys, sa bangko pa. So katong gusto mo palit og mga binigniton, ari lang mo diri napita sa konsolasyon katong doon nga area diri. Nindot ang palitanan og binigniton kay di ari upside gyud, no? Ay. Tagaan gyud og lugar para ra gyud special para sa mga binigniton. So mutuyog lang ta guys, punta mo balik nga to sa merkado proper sa Konsolasyon. May area de guys, kung kayo gusto mag-jogging, kung gusto mo daot, jogging, tiktoker. Kasi sayaw sila guys. Mulibot ang kaniyot guys, usa ka tuyok. Na mga bata no, bakit sila. So okay kayo. Ay sa dire kay amugaway ra. Landong na karon din rasa guys, mga alas 4. No, 4 o'clock in the afternoon. Ang bata no under standby. At least safe diri guys kay wala na kay kuan. Ang giya po ba nagmask, ang po social distancing. Tuyok ta guys kay ayaw kalimot guys ha, pag-subscribe. Balik na guys, going to public market na ta.
Ato sa tanawin ito kung siya kasikas na bagya po yung mga binigito sa sulod. Guys, pasilip niya o. Hawa na kayo sunod guys. Hindi na kayo sama sa una. Naging tuig. Pero so far, bisang huwag bisan to. Nagya po. Mga tao. So, tag highway guys ya. Ato ta sa merkado proper, pero harita sa exit mo agad. Sa may luyong bahin, luyong portion. No? So, paingon tag merkado guys. So, man siya ang back portion, gi-repair pa niya ang kaning kuan, i-renovate pa niya ang terminal. Panigamay giusab. Kaya kagilo yung bahin guys, kaya ito ang tapasudon sa yung gas kaya amo ko. Sulod ta guys, atong tanawan dito. Abay na ninda binig dito. Sulod. Naritas ko guys, nabay na nindag mga bidigiton guys, yung birtado kaya ito na magbuwag ko dito dito. Separate naman to sa municipal administrator ang bahal tindahan. So in this week to. Wala na guys, hawa na kay dire. Taon ng tuig, di ni magian hapit og tao. Sinasana na ninda.
So, nagkaroon, wala na yun. Hawa na. So, okay kayo? Kuha na kita na dito na ninda dyan. Nilo to na ko. Pang renovate na rin ko, bago kayo magtrabaho ito tulog. Okay na guys. Yung nakita, wala lagi na ninda kayo digdag binugyot ko. Pagkita na